Nakatakdang inagruhan na ugma ang gikonsidera ang pinakataas nga tulay sa Mindanao nga mao ang Panguil Bay Bridge nga laumang tambungan ni President Ferdinand Marcos Jr. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak nga manukad sa Tangub City, Misamis Occidental. Efren. Sara, gilaraw nga dakong matabang sa mga probinsya sa Lanao del Norte o Misamis Occidental ang pag-abli sa Panguil Bay Bridge nga gilang longest water-spanning bridge sa Mindanao nga nagakonekta sa duha ka probinsya. Naa matud pa sa 3.77 kilometers ang gitas-on sa Panguil Bay Bridge. Mukonekta kini sa Tangub, Misamis Occidental ug tubod Lanao del Norte. Ang pagpatukod niini gipangunahan sa DPWH o gigahinan og 7.3 billion pesos nga pondo. Gipaygayon ang groundbreaking niini niadtong tuig 2018 samtang bulan sa Pebrero tuig 2020 gisugdan ang construction. Lakip sa tumong sa pagpatukod sa tulay, mao ang maminosan ang travel time kung asa gikan sa kapin 2 ka oras, posible nga mahimo kini og sulod lang sa pipila ka minutos. Ugma adlaw nga Biyernes nakatakdang tambungan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inauguration ceremony sa maong proyekto dinhi mismo sa Panguil Bay Bridge. Gani excited na ang pipila ka mga residente dinhi sa Lanao sa pag-abli sa maong tulay. Excited. Kaya pa kaagi na ang tanan, magdili na magtuyok sa mukas. Ang tanan mga kuan, mga bahin ng biyahe sa mga kuan, dayuhan. Oh, Ano man, sir? ay para makagay ang mga kuan. Kagi mga yung taga-Tangub, Sara, human sa maong aktibidad tambungan sab sa presidente ang pagdeklara isip insurgency free sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental nga ipaygayon sa City of Tangub. Sara. Daghang salamat, Efren Mamak.